Na-amaze ko one time, nakita ko isa ka video aning usa ka klase sa langgam nga naghimo siya sa iyang kagulingong salag. Ma-amaze kag maayo kay wala sila mga kamot, wala sila nag-eskwela unsaon pag-design, pero tan-awan ning usa ka nindot kay nga design nila sa ilahang salag. Ug hinumdumiha nga ilang gamit dinhi ilang mga tiil ug ang ilahang mga sungo. One time sa sermon ni Jesus Christ, gihimo niya illustration ang mga sparrows, klase sa mga langgam. Ingon si Jesus Christ nga, tanawa ang mga langgam, wala ni sila mga kamot, dili sila makapanginabuhi, dili sila makanegosyo, dili sila makapananom gani, pero gibuhi sila sa atong amahan sa langit. Ingon din si Christ, unsa pa kahamo nga anak mo sa Dios? Gibuhi man gani sa atong Dios ang mga langgam nga dili niya na anak, nginig kamatay anak mga wala lang na sila. Unsa pa ka nga gipakamatyan ka sa Ginoo sa cross ug anak pagyud ka sa Dios, mao ni actually point ni Jesus Christ. So ang tinuod ang Dios nato dili dalo dili siya tihik. Actually mo provide siya, pero nangita lang gid siya tao nga kasaligan. Ug mas mo flow iyang provision, mo flow iyang blessing sa mga tao nga dunay pagsalig niya. Ang mga langgam bitaw, wala man sila nagreklamo unsay naa lang sa nature mo ora ilang kaunon. Unsay gi-provide sa Dios nila, mao ra po ilang ginakaon. And mo ni gusto sa atong Heavenly Father nato nga may mo tang thankful sa mga gihatag niya sa atong life. Dili ta mangita sa mga butang nga wala pa gihatag samahan. Mo ni makapahimo natong unthankful sa Ginoo o mag-complain na noon ta. Next, makita po nato aning mga langgam nga unsa sila ka-dependent sa faithfulness sa Dios. Kita ba kag langgam nga nagareklamo sing kinabuhi? Kita ba kag langgam nga niambak pangpang kay nawad-an nagpaglaom? Wala Kasagaran mga langgam makita nimo nga passionate silang nanginabuhi, nag-enjoy sila sa ilang life, tungod kay balo sila nga faithful ang naghimo nila. O kabalo sila nga digid sila mautan og pagkaon. Yes, umonay instinct sa mga langgam nga kabalo sila nga ugma nagitay pagkaon. Every time makita tanan mo ra sang nag-enjoy nga inosente kaayo nga nag-enjoy lang kayo sa ilang life. Inana ang life nga nagsalig ta sa faithfulness sa Ginoo. Stress free. Enjoy lang gud nato ang pag-serve nato sa Ginoo ug atong dawaton og pasalamatan ang iyang gi-provide sa atong life. Makatunan pud nato ani mga langgam ang simple nga klase sa pagkinabuhi. Tanawan ni mga langgam, di ka kitag mga langgam nga arte, kung kinahanglan sa moadto sa lapok para mangitag pagkaon, moadto sila sa lapok. Simplicity sa life. Dili ka kinahanglan nga madato para lang magmalipayon. Dili ka kinahanglan mo palit og daghang mga sakyanan para ma-feel nimo nga importante ka. Actually, bisag unsay status nimo karon, pwede nimo ma-feel ang imong worth, imong value, o pwede ka magkinabuhing malinawon og malipayon. Depende lang actually na pag-mindset nimo sa imong huna-huna. One time ningon si Christ nga ang tanang mga langgam mga namatay nahibaluan na sa Father. Ug kabalo gyud siya pila ka buok total ang matag usa ka lugas sa imong buhok. Ang point ning Jesus Christ nga bisan sa mga simple kayong butang ug mga ordinaryong butang, lima ka bisan ang mga langgam mamatay everyday giihap na sa Father. Nya nonsense ba na ihapon nimo imong buhok, di ba? Nonsense na nga butang. Pero bisan sa mga ordinary nga mga butang, nonsense ang mga butang ug simple kay mga butang, nagpakabana man gani ang Father, unsa pa ka imong need, unsa pa ka imong gikinahanglan nga importante kay nang ma-provide. Gani promise sa Ginoo nga ingon si Paul, my God shall supply all your need. Tan-aw nimo dili magpakabana atong Ginoo nga nasa langit ana. Alabaw pa sa pagpakabana. Kung nahatag gani sa Father si Jesus Christ sa cross para nimo, unsa ra ka nang imong magikinahanglan lang matag adlaw, gamay ra kay naoy compared sa life ni Jesus Christ. So depende na to pag-train o pag-mindset atong huna-huna. Nindot king life nga na kay full nga obedience, pagsalig sa faithfulness sa Ginoo. Kanang simple lang nga dili kini ma-feel ang pain nga bisag dunay mga pagsulay, kalisod, dili kini ma-feel ang burden. Tod kay kabalo ka nga di man gyud ka pasagdan sa Ginoo.